igsuon, klaro kayo ang gisulti ni Jesus nga ang kaluwasan dili gyud mahimo sa tao. Wagi usa nato dinhi nga makaingon maluwas nako sa imo lang yung kaugalingon nga paningkamot. Muna ayaw na lang sa paningkamot kay di man ganita makaluwas atong kaugalingon, din alang sa ta maningkamot pagluwas sa atong isig katao. Muna ka na mga ginikanan bitaw nga moingon dayon, Father, di pa ako gustong mamatay kay ang kaugmaon sa kong mga anak gagmay para ba intawon kay sila. Sakto dili. Kusga. Kana bang moingon ka ba nga ay lang sa taon pa dire kay sus gagmay para ba ako mga anak. Nag-eskwela para ba ako mga anak pa dire. O para ba intawon na kahuman tulor ba na kabuok na pamangani nas elementary ang duha. Ay lang sa Lord, oy. Sakto na, dili. Husga. Oh, di, kamatay na mo. Oh, na atong style. Kana bang, murabag ang atong unahon na kita mao'y manluluwas. Kita mao'y muhatag og kaugmaon. Hangtod na lang noon, maggubat na lang noon ta. Kay ako ning luwason ang akong nasod. Ang akong teritoryo, ako ning luwason. Ang akong balay, ako ning luwason. Sodo diri, patyon tagyong gambuanga ka. Ana. Kining akong yuta, ako ni. Sige, lapasa ron. Lapasa. Diba, patyon tagyong ka. May magnangilog ko diha nimo. Ana ba? Kay ako guning kaluwasan. Muna, tungod sa atong pagsigig paningkamot nga kitay manluluwas, nakigpatay na ta sa lain sad nga gustong muluwas sa ilang kaugalingon. Aw na, nyaon sa manggi atong instrumentos kaluwasan dinhis kalibutan, ang naagi sa atong unahuna kwarta gyud. Kwarta. Wa manggilain. Naadi ay. Basta muluwas kay kasi imong kaugalingon aning kalibutan na ang imo jung hunahunaon kinahanglan jud kog kwarta kay wa ko'y kwarta patay ko. Di ba? Mao man gina. So dili yun na makaluwas ang kwarta. Unsa man ang kwarta? Kuyaw kaayo kung mao na nay imong himuon nga makaluwas, kuyaw kaayo nga mao nay motiwas nimo. Unsaon man ang kwarta? Gisulti ni Jesus diri oy. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan. So simpre inigbaligya niya sa tanan niyang katigayunan, nana siya daghang kwarta. Ingon siya, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Pasabot, ang kwarta di ay makaluwas basta ipanghatag. Kung ipautang, makaluwas. Ang kwarta ba? Oh, wa man gisulting Jesus nga sana kanang ibaligya ang tanan o ipautang ngadtos mga kabos. Ipanghatag ban? Mao na siya. Unya kay di man taganahan ana ang langit kada day nato balibad sa pulong sa Ginoo no? Mag-anam og kahuot ang langit. Mamaynusan ba ang gingharian? Di ba ni Mas Kristo, ang gingharian sa langit, ang daan padong sa langit, sigpit og lisod. Niya ang daan sa impierno, ano to? Lapad og sayon. Kada nato balibad sa pulong sa Ginoo, mag-anam gyud ka huot, mag-anam gyud ka huot. Niya ang dato na gyud kay kastanan, di naman gyud ka mahadlok naman gyud kang mobaligya ana kay dato naman kay ka mosamot tagid sa kagamay mo nang niingon si Jesus, mas lisod pas usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nadako anang kamilyo nga molusot na lungag sa dagom, masayon pa kuno na kaysa taong nahigugmas kwarta kanang di gyud gustong ang iyang kwarta makuhaan, maunay makapapitos og maayo. Nya mao sa day makapalapad og maayo sa dahan sa impierno. So kung magsigi kag hakot og kwarta para sa imong kaugalingon, mag-anam sa nagkalapad ang dahan sa impierno para nimo.
Mo nang musamot na gyud ka nga di na gyud ka kabalik katos langit kay kisa pa bay ganahan ngadtog langit ni perti pamsayo ng dad impierno. Pero ang pangutana, hain may tuburan sa tinuod nga kalipay, ang langit o ang impierno? Hinay, mana ro, ayaw mugngot-ngot, isulti gid ba unsa man? Mungot-ngot raman. Unsa man? Langit. Ang tuburan gid sa tinuod nga kalipay ba kanang dili lumalabay, kanang permanenteng kalipay o kalinaw, ang langit o ang impierno? Langit. Kana, ay sakto. Nakaron. Matod pa sa atong unang pagbasa ni San Pedro ba? Ingon siya, ay mog kabalaka ha kung nag-antos mog maayo karon. Kay wa na gutay kwarta mag-antos magit ninhian ning kalibutan na og wa na gitay kwarta mag-antos kita. Nya ang atong tawgon nga hayahay kana yung naghantag kwarta. Pero giingnan tang San Pedro, kining mga pag-antos sa kalibutan githatag ni Ginoo, giuyunan ni Ginoo aron ang inyong pagtuo mas maputli ug maayo, mas mo tinaw, purifying din siya nga kana ganing bulawan isugba maginas kayo, pagbahon maginas siya maayo aron gyud nga mulutaw ang iyang pagkabulawan, nga kanang bulawan lumalabay ra na, tay-an ra na siya. Kana pa kang inyong pagtuo nga mao ginay inyong dad-on didto sa langit aron mo makasod, klaruhon ginas Ginoo kay di gud na lumalabay. Amo na siya. Nya kini kunong mga kaning mga pag-antos sa kalibutan, angay kuno nga maglipay ta. Ngano man kay kada nato antos nagkaduol na ta ngadto sa kalipay nga way katapusan, kanang gitawag og kaluwasan. Mao ni ang gitawag nato Christian hope, kadtong gitawag ganiha sa pagbasa nga dili matarog nga paglaom. Mabta na kana mga asawa nga sigihag kulatas bana, mangabit pag yung bana, unya kuhaon pag yung kwartas asawa, isugal sa bana, unya musulti gani gamay ang asawa, ngano man tao na dongoy ngay mo sugal ipapalit nagtambal, piti des tamparos. Imagine ko ng klasihas kahimtang, ganahan kang mo padayon og tipon anang klasihas bana, amo mga asawa ba? Ha? Kamupay na ning kamot, isugal pa, niyag bugamay lang kang sulti, bisag hinay kayo imong tingog, piti dayon ka. Sabi, makiguwag mo o muonong. Pero kasal mo ha? Gikasal ba mo ba? Kasado mo. Naay pupariha anig sitwasyon nga nagpatambag nako. Ang una din akong pangutana, saman, gikasal mo? Siya, kinasal mi pader, mga hapit na mo 20 katuig, ikan ning gikasal. Buutan man kay ni akong bana, sa sod, sa napo katuig, pero karon pader na usab, nagyod kay siya, 40 nagyong grabiha sa akong pag-antos. Nako, ayaw nagyod og biya, kaagwanta kay kaaning hapit na mo 20 katuig karon, sumpay na lang ni kay gamay na lang nigpunanan. Kay sigihan jud kag kulata ning imong bana, gamay na lang ko ang patay jud gani. Nya ayaw na lang paghuna-huna nga mabuhi pa kag dugay. Kay ngano man gaandam ng Ginoo didto langit para nimo. Mo nagingong San Pedro dire, giandam naman, tuan naman. Giandam na. Nya ighahatag na lang tos Ginoo kana kun mo padayon ka. Nilakaw man tong tao, nibiya man ni Jesus, nag-uol pag yun, munang nakaingon in taon si Jesus, pagkaluoy sa mga dato. Lisod kaayo pagsulod. Nya unsaon man nga mosayon, kining niyang daan padong sa langit, di kita maghuna-huna nga kita makaluwas. Ang ato yung huna-hunaon nga si Kristo ra gyud ang atong manluluwas.
Nya kay siya may atong manluluwas, ang tanan niyang gisulti, ato ginang sundon. Masakitan man tag malipay, sundon gid nato. Mao na ikaduha. Ikatulo, hangtod sa kamatayon, di gid ta mohonong sa pagsunod. Bisan pagkamatayon ay muatubang nato. Mabitan na usahay, kaming mga pari, mo-organize mi og mga tao nga mo bitbit og armas, suklan taning ni ang atong mga madaog-daogon, mapahimuslanon nga mga dato nga buot mo kuan nato magpakamatay ta, mupatay sa ta. Dili gina siya tinuod, di gina makasulbad. Mao na daghang mga pari na apil ngadto sa mga insurgents nato. Wa gyud bungkag yung pagtuo hastang simbahan nga ilang gialagaran, bungkag. Lahi gyud pamaagis Kristo. Adihang naatol man tong pagtukod nako sa among choir 1985 or 84 migasugod sa among organisasyon. Mao man gitoy height sa NPA nga kuan kay Paduk Marcialo pa man gito. Nya parte man gitong gubutas kalibutan hangtod nga ris 1990 naggubat man to dito sa amo katong dili sa inyo ba katong giambusan diha mora man tong grupuhan adto ana ako ra man sa to mga kaliwat ng uban ato so mo na ila jud kong istoryahon nya niingon jud ko nila ang among kuptan sa among grupo kay na 30 mamikapin pulos mga laki naga choir manganta Miss Guadalupe. Sigihan gyud kong imbitar, ika man gyud leader kanang imo mga kauban, musunod ra man gina, nga na magkuan na lang ta, maghiusa na lang ta. Kay ato ginig yung lumpago ning gobernohan ni kay corrupt kay nis tanan. Kanang kuan kay ni, kanang sige na kanang sa tawagan na karon nga katong regime ni Marcos kaning diktadorya kay ni, dictatorship ana. Ato ning lumpagon kay ilisan tani gobyerno nga para gisbasa para sa mga tao. Nako ako man sa kauyon anang diktadorya, wa jud ko kauyon ana, pero akong iagi diri sa simbahan ang akong pamaagi. Ang inyo sana siya. Ang ako ari sa ko simbahan. Ang akong gunitan sista ra gyud og rosaryuhan. Kung ako yung giingnan ako mga kauban, ang atong kuptan ha, sista ra gyud rosaryuhan. Bahalag atubangon na tagsungguhan sa armas, sista ra gyud og rosaryuhan. Manganta ra gyud ta sa choir, magkuan ra gyud ta mag rosaryo ra gyud ta. Ang sagon mag-practice mi sa among kapilya kay naman toy sirado man to siya. Anak di may kita sa gawas bag nami sulod. Sige mi kanta dito, himaya sa Dios, himaya sa Dios. Dok-dokon dayos armas ang kilid tog. Maghiniluwit. Sar. Ya mo gawas day mo sa kakauban ngadto kay mo susi nga ingnan dayon sa katong mga NPA ba. Huno pa Ignaciano da pahunongan og practice 30 minutos na lang ha. 30 minutos na lang kuno pahunongon na ta. Nako mo na tong 2 ka oras. Sige mi kanta o say pabutan pa mig maetos kilid sa kapilya. Bang na salbahan ba. Sige basta nakanta lang kita dinhi. Adi masan mi dayon og patay. Ana niya pagod ko nakapanguligta pagod ko karon. Amang gyud dayon na. Usahay ingnon ko patuan na si ano dito. Adto sa ko atong balay nga ilang isulti. Igo mag-practice gabi na kay tanan. Ato istorya mi ngadto. Na islay mga armas ana dugay may istorya mo abot mi usahay og tag las 12 gabi usahay lapas pa. Maglakaw ko padong sa amo mga pila ka metros mga usahay 200 meters ang distansya. Ngadto sa amo ngit-ngit kayo nako sus kaniron ug naa gid ni Roy mo buto wa na jud ko bilarana na jud ko ani kaugma kay nga kung gibiyaan pulos gud nay armas anya istorya mi ako ra usa iglakaw patay jud ko ani nako Lord basta akong gikuptan rosaryuhan ra gyud sista ana wa jud ko mapatay nami duha ka kauban nga ang ilang papa gipatay ambusan sa NPA ba kaila ra pud sila kay silingan ra man pud nila ang gaambos kay ana lagi tos unay ba ambot dinhi unay sa tingali gyapon ana ba kami dong siano musod lang gid usa mi sa kuan kafgo kay
mubaos yun nga animal kaya nas tanan ako ayaw lagi ko lang kita kana ganing ani lang kita pasayloa lang gimid siya no balik lang niya may ka usay na ani ton kuan sila soon ngadto wa kaabot og usa ka tuig pag soon nila patay gi silang duha mo tong nakuhaan gimig duha sa among choir ang active sa choir napatyan gimig duha pero nibiya sila ana ana so og gipatay pasad mi adto tanan tuwa gito didtoy langit nya wa pa bang kumapatay ambot ka karo ugma ka di ba ko patyon ani pero karo pa man kumapatay mura na sa niglangit din ay di ba ngano man sige mo tag hinatagay mura sa langit kay naka-experience kog mga taong manggihatagon sama aning namalit na tog slots karon kutob na raba lang ni karong Domingo Marso 6 pero daghan kay namalit nanan ka ni 5,548 na ka-slots ang nahalin kalipay ana di ba di mo malipay atong pakpakan na yan kanindot praise the Lord aning mga tawhana unya na diya ang kalipay sa paghinatagay dili sa pag inilugay hinatagay ta inilugay matag maayo kapoy maganastanan mangmiya ra mata dinhi di ba wala nindog na ta katong gustong manghatag